Happy birthday to you. Happy birthday. Di ba? Hindi namin alam yan yung happy birthday. Blow mo na, ma. Dali na, blow mo na. Wish ka na. Iyak ka pa. Iyak. Iyak. Wala yung pera, ma. Dali na. Wait lang, papaliwanag ko lang sa... Eto, hugutin mo, may ugat kasi yan. Dali na. Wala ka naman. Dali na, ma. Blow mo na, ma. Huwag masyado mag-expect, ha? Ma, blow mo na. Wala ka naman. No! Pareho lang tayo. Dito ka kasi, ma. Dito ka. Dito ka. Tagal ah. Yan. Ayun na. Sabi mo na. Wala. Dali na. Wala eh. Ugutin mo na yung bulaklak. Bulaklak daw, Tony. Yan. Wala. Di ba kayo? Niloloko ko lang. Sa gitna, sa gitna. What ganun? Mahaba yan, mahaba. Ayun si mama. Yun lang yan. Ano na yan? Yung bill na yan ng wifi. Atahan mo naman. Mga sira. Sige. Okay na yan, ma. Sige, atahan mo na. Lagyan mo na lang sa likod mo na. Picture ka, ma. Ma, picture ka, ma. One. Wait lang. One.